Mami nami guys. Ay, akong anak guys. Akong anak guys, akong dalaga ko naman ni anak guys. Nagayon. Karon wedding anniversary nila mama ug papa and magpalit kog cake para sa ila. Tapos mga ano lang ni sa gawas, wala ni ka celebrate. So as anak, happy kayo akong heart nga ako na ang ga-provide para sa ako ang parents. Sa una sa gagmay pa mi dili jud sila mama maka-celebrate sa ilahang anniversary kay tungod lagi mas gina-priority ang para sa amoa. So karon nga naa na ko sariling income, ginapaningkamutan jud na ako nga ma-celebrate ang mga important na mga event sa among pamilya. Isulod lagi ka. Isulod lagi ka na. At sa lang baoy dito, me. Wild na ka? Kahit kag cake? Dito? Dito? Oh, dito. Okay. Hi! Cake kay mga laong panguna. Love Roy, bagat pa kong butang na. Love Roy. Kasi dito mo sa kondo. Try. Isa na kamot ay. Cheers! Huwag kita o. Kita o. Huwag kita o. Kita na tiguan. Kita na tiguan. Kita na tiguan. Si Troy. Ara, Troy. Oh, dito mo. Dito ka mamanglat. Guard. Naay? Guard. Na, tulog. Among bebe. Wala. Naghangad-hangad. Tanaw lagi sa Himantay naman lagi ni. tanaw lagi sa kuan lagi suba. Happy 24th wedding anniversary, Mangla and Panglo. Love, Baby Troy. Ala pa po! Nagayon. Ala! Ganahan ka ng cake? From Troy ba yan? From Troy. Ganito ka ba? From Troy ba yan na? From Troy. From Troy. Happy wedding anniversary, Mangla, Panglo. Ano ba ba? Ikaw ba? Ang sarap. Hello. Mukhaan ka dong? Beba. This video guys is not to brag but to inspire. Paningkamot dala paning tiil ug ampo lang jud. Kay moabot ra jud ng panahon nga kita na po'y paboran ni Lord. Mamin ta siya, mamin. Kawat ba din? Kapit ang nangalibat ka ba yan siya doon? Buti at na lang ko kinatawa. Mami nami guys. Ay, akong anak guys. Akong anak guys. Akong dalaga ko naman ni anak guys. Ano? Ni anak ko. Tita. Naman ni anak guys. Abi akong dalaga ko kasi sige ko. Outfit check. Bisabitan na. Tara na. Bye-bye guys. Ulit kami guys. Ah, sorry po yun. Sorry. Tita. Bye-bye. Gabi na, tita. Gabi na. Bye-bye. Bye.